Hi guys, so niataron diri sa kwarto kay maglibor na akong sipi. Mga anak na siya guys. Ato atong siyang bantayan guys.
babae, 4 na lalaki. Ito yan. Muli ang kuhan guys. Takot-takot na. Cute ba yan? Hi mama, kamusta? Behave lang. No, mashallah tanan guys, pito ang anak ko dark. Thanks for watching guys. Please subscribe. Hygiene Bisaya. Bye!